Dear Mommy Joy, maayong hapon, Mommy, huwag sa tanang naminaw karon. Tawga lang ko sa pangalang Mylene, ninyo ko, huwag duha kabuk akong mga anak. Dugay po na ko gihuna-una, Mommy, nga kung kinahanglan ba ipaabot sa imuhang programa kining akong sitwasyon karon. Edad 2 og 7 ang akong mga anak. Babaeg lalaki. Lalaki ang panganay, Mami. Pareho kami may trabaho. Sa ako ang bana. Pero Mami, sukad nga naminyo kami. Dili gusto sa iyang parents nga mubiya siya sa amoa, sa ilaha. Tungod kay usa lamang ang anak nila, og mao kana ang ako ang bana. At nung bago paming minyo, wala may problema. Palangga kay ko nila. Og tungod lagi kay nabaguhan man ko sa ilahang pamilya, sa ilahang balay, dili kaayo ko makalihok. Mahadlo ko nga masayop ko. Mahadlo ko nga dili nila magustuhan ang akong mga buhaton. Mauto nga inigmata na ako sa buntag. Nakaluto na ang iyang mama. Kay mama mangyod nila ang mangunay sa pagluto sa ilang pagkaon. Dili ginasalig sa katabang. Ang mga katabang limpyo sa balay o laba o ayang mga trabaho. Pero pag-abot sa pagkaon, naamay mo tabang niya, pero siya gayod ang maluto. Gapaniid ko, Mami. Hangtod nga, gasabay-sabay na lang gudbud ko sa ako ang bana. Pumataog 6:30, maligo. Alas 7, almusal. Maugyod na ang oras nga breakfast sa family. Maupod ng ginaapas na ako. Sa una, okay pa man. Pero kadugayan, hinahinay na ko nga makadungog og istorya. Nga ako ko, no? Murag prinsesa. Ulingkod na sa lamisa og mukaon. Walay buhat sa balay. Murag nasakitan ko sa akong nadungog. Pero lisod kaayo nga isumbat ko pa mana. Huyo lang ko. Ang usa ka katabang maoy nag-istorya sa ako, ah. Siyempre, kung ipagawas ko na ang istorya, pangutanon mang yud ko kung kinsay nag-istorya. Awat an intaw trabaho. Katong katabang ang nagamalasakit sa ako, ah. Hangtod, Mami, nga, nabuntis ko. 5 months sa ako ang tiyan. Giingnan ako sa ako ang bana nga. Maayod ako, no, siguro ko mag-resign na lang ko sa ako ang trabaho. Pero giingnan ako siya nga, no, hindi ko mag-resign. Pulato na ako nga kailangan na ako ang maternity leave. Kaya wala ko maiskwela para lang magmukmuk sa balay. Ilabi na, Mami, nga di ko kabalo kung magpunsa ko sa balay. Mas gusto ko na ako nga na ako'y trabaho, aron na ako'y rason. Maglakaw kada adlaw. Maupod gani nga dili na ko nagakaon og gabi. Kaya nag-early dinner ko bago mo uli sa balay. Hangtod nga tagad ka na sa ako ang bana. Mausahay umanan rin ako siya sa lamesa nga manihapon. Pero di na ko nagakaon. Mautunungutan na siya sa ako, ah.
kung ano. Kaya natagad daw ko noon niya. Napermi na ako, ginabuhat. Kadili ko naga-dinner sa oban ng pamilya. Inain lang na ako siya nga. Dili na ako gusto i-spoil ang bata. Kasi muda ko sulod sa ako ang tiyan. Maglisod ko sa pagpanganak. Kaya gusto manggod na ako ng mga anak normal, mami. Gusto na ako nga makumpleto ang akong pagkababae na maranasan ang magluwal ng sanggol. Oo to, mami. Ang tod na nagka-anak na ko. Grabe mo rin toxic na kaayos ako ang ako ang mother-in-law. Kay ultimo, ang plastada sa lampin sa bata, pagpahiga, iyag yung pakialaman. Naapod ko yung mga igsoon, nakaalaga pod kong mga manghod na ako, mami. Naapod gipang gatas. Nakataod pod ko og lampin sa ako ang mga manghod, nadagko na kaayo karon. Okay lang man unta, mami, kung tudloan ko niya. Wala lang untay mga pakapin nga yaw-yaw. Napatugatugag pa nga na kulting mo maglampin, dili kabalo. Oto nga, purak na suffocate na gyud ko ba? Di na ko ganahan. Namintras na apa ko sa balay kung pwede. Magkulong na lang ko sa kwarto. Kay tanang lihok na ako punaon. I-try na ako nga magsimpyo. Kuhaan ko og walis. Diliin mo na ito ang pagpanilihig. Magpunas. Punas-punas sa mga upuan. Bawian ka og pangpunas kay dili ko numaukad to. So, kung saya kong himuon, magpuyo na ko. Kaya wala man ko'y buhaton nga ma-appreciate. Puro gyud palpak. Mautong nagpuyo na lang ko. Hangtod, ang pagpadako na pod sa bata. Ako na lang yun ang iyang kinabantayan. Puro sayop ang pagpadako. Kunya 7 months pa lang ang baby. Wala na ko gidugo, mami, na diretsuan ko para sa ikaduhang baby. Kaya, murag na listan, jud ko. To the rescue, unta ang ako ang mama. Ang akong kaugalingong inahan. Utod ba niya sa ako, ah? Masig pwede dito na lang po daw kami mapuyo sa ilaha. Pero dili masugot ang ako ang bana kay daghan-daghan po kami dito while sila nag-iisang anak siya. Nakugbalay, komportable. Hangtod nga wala na ko nakaantos, nagsumbong na ko sa ako ang bana. Gahilak. Iingnan ako siya nga. Hindi na ko kaagwanta. Paminaw na ako, murag wala gyud ko'y pulos. Wala akong alam na gawin. Kaya lagi na lang akong mali. Ako na lang ang makita sa imuhang inahan. Hindi pa gyud maayo ang istorya kay pinasuko. Usahay makaduda ko nga dili ko niya gusto para nimo. Dito nag-react ang ako ang bana. Matod pa niya, diliin mo na. Anong siya may mupiling ako may nagminyo ni mo. Ayaw ka na ko nauna sa ako ang inahan. Isulti na ako ang tanan, mami. Kahilom lang siya. Sabi ba na ako kung istoryahon niya ang iyang mama? Nakunauna ko nga, kampihan ko niya. Pero wala siya igihimo, mami. Maoto na hulog yun nga luod-luod na ang akong gihimo.
Usahin mo adto ko sa ako ang mga ginikanan, kado na ako ang mga bata. Madili ko magpahibalo. Unya na ko mo, text sa ako ang bana nga dito may mga tulog. Kung tuan na may. Kaya kung nga pa may nakalakaw, di mang kutugtan. Mao ka na ang naghahatag sa ako ang problema, mami. Ang ako lang naman untang gusto nga, masig pwede nga pasabdan in town, mi. Lalo na ako inahan ko. Kung unsaon ako pagpadako ang akong mga anak. Ang tigaro, nagkabuot na ang mga bata. Naagihapon mi sa ilaha. Karabi ang akong panganay kay kinaspoil yun niya. Anang gusto ihatag. Isang dili unta dapat. Daghang mga kahadlok na akong gibati para sa akong mga anak. Sama sa tigulang naman sila, paano kung maabot ang panahon mama sila? Dili may magkasinabot sa akong mga anak. Kaya ang ilang gusto man mo ay matuman. Karon, halos wala may katingog sa ako ang mga in-laws. Kung pangutanahon ko matubag ko, pero para ako maistorya, madlok ko, mami. E basig masupalpal na pud ko. Una ang problema na ko karon. Usahay mo abot ka sa punto nga biyaan ako akong bahana sa iyang mga ginikanan. Huwag mauli ko sa ako ang mga ginikanan. Pero inigtanaw na ako pud ang akong mga anak. Kasi maglibog ang akong mga anak kung ano. Namubulag mi sa iyang papa. So, karon, ako gyud ang nag-antos, mami. May nalanggani kay padayon ko nga nagatrabaho. Nakuha kong magbantay sa mga bata. Total, pakialamira man ang ako ang biyanan. Bahala na tong gabantay mo iyahang pakialaman. Pero nagabilin po ko kung saan ang ayan buhaton. Pero matod pa sa yaya, ang akong mother-in-law yun daw ang masunod. Madlok po daw ko no siya. So, dako yun ka ayong problema, mami. Pauna nga, nakauna-una akong amusulat sa imuha. Kung sa kaha ang maayang buhaton, ani. Palihog, mami, tambagi ko no ko. Hinaot pa unta. Nang mabasa niya mo kining akong suhat, mami. Bigyan ka ang salamat. Ang imong magtatampo, Mylene.